Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang ilhan. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 12:39 nga nag-ingon, apan walay laing ilhanan nga igahatag gawas sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. Ang mga milagro ba makapang munga og tinuod nga pagtuo? Kini usa ka pangutana nga daghang mga relihiyoso nga grupo ang misulay sa pagtubag hangtod karon, gani adunay nagpadayon nga panaghisgot kabahin niini sa internet. Apan ang asoy sa Biblia nagtaho nga human makasinati sa milagroso nga pagluwas sa Dios latas sa mapula nga dagat. Exodo 14. Ang mga dili natural nga mga pagtagana, pagkaon ug tubig. Exodo 16. Ang Israel nagduha-duha gihapon kun ang Dios baoban kanila. Exodus 17:7. Kini ang kahimtang sa daghang mga higayon sa mga istorya sa Biblia. Tungod niini ang mga panghitabo kita nagpangutana. Aduna bay bisan unsa nga makahimo og tinuod nga pagtuo kang Hesus? Human gihulagway ang pipila ka mga milagro ni Hesus, si Mateo nag-asoy kung sa unsa nga paagi ang mga eskriba ug mga paraseyo miduol kaniya ang nangayo og ilhanan. Mateo 12:38. Ang mga ilhanan ug mga milagro ang naghimo sa ministeryo sa pipila sa mga manalagna sa daang tugon nga lehitimo sama sa ni Moses ug Elias. Apan mabasa ni Jesus ang mga kasing-kasing sa iyang mga nagpangutana og nahibaluan nga ilang gibugal-bugalan o gipakasayop bisan sa ilang mga pagpahilin sa mga panulay. Tan-awa ang Mateo 12:24. Si Jesus mitubag, basta kaliwatan nga dautan og mananapaw mangita gayud og ilhanan, apan walay laing ilhanan nga igahatag ngadto niini gawas sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Maingon man usab sa anak sa tawo adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Mateo 12:39 paingon sa 40. Si Jonas usa ka madudahon nga propeta nga misulay sa paglayas gikan sa tawag sa Dios pagmatala sa iyang grasya ngadto sa Nineveh. Kini usa ka pagano nga syudad nga sa ulahi nahimong kauluhan sa Assyria. Kansang katawhan sa ulahi naghinulsol gikan sa ilang mga dalan sa diha nga si Jonas sa katapusan miwali kanila. Apan ang propeta mismo nagkinahanglan gayud sa grasya sa Dios. Sa iyang masukihon nga pananaw, nahinuon siya sa tiyan sa usa ka isda sulod sa 3 ka adlaw. Nagpakiluoy sa Dios sa pag-ampo. Atong makita ang kasing-kasing sa ebanghelyo sa pagpakiluoy ni Jonas ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Jonas 2:9. Sa usa ka talagsaong pagkasumama, si Jesus nagpahibalo ngadto sa mga Pariseo ug mga eskriba nga ang iyang sakripisyo sa krus mao lamang ang ilhanan nga ilang mabatunan mahitungod sa iyang pagkatawo ug misyon. Kung kita maglikay sa
pagduha-duha o pagtinguha sa pagpanalipod sa atong mga kaugalingon batok sa pagkadili matinuohon, kinahanglan kitang mangayo sa Dios alang sa usa ka adlaw nga pagpadayag sa sakripisyo ni Jesus alang kanato. Kana mao lamang ang makapakumbinser sa nga ilhanan. Mag-ampo ta. Labing balaan nga Dios, tag-iya ka sa tagsa-tagsa namo nga kinabuhi. Ginoo, dako akong kalipay na ining takna sa kabuntagon, diin kami nakatuo na usab sa imong mga pulong. Ginoo, salamat sa mga grasya, salamat sa proteksyon. O Ginoo, hinaot kato nga mga pulong nga akong nalitok ni ining kabuntagon. Unta kato matisok sa ilang mga huna-huna, diin magamit kato nila matag adlaw. Kato nga mensahe, Ginoo, unta makapadasig to kanila sa pagpangalangad diha kanimo. Pasayloa kami sa among mga kapakyasan diin sa pulong, sa buhat ug sa huna-huna. Kini akong gisalig ug lauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.